unang binuhat nga Wow, akong maganda ka giyukbuan. pala eh. Ikaw pa'y unang binuhat sa gugma Amo, akong kinagina-pangita ko mo. Kay didto sa langit atuaman si Bathala ug dinhi sa yuta ikaw akong pinalangga. Kay gikan pa ako pinangga sa daplin sa baybayon, gihadla man gani ako sa mapintas nga balud aron sa kaagi taday pabalikon. Apan wa ako mobalik aron sa pagtagik sa naguba tang kagahapon. Buot kong lusubon pagbalik ang lawod sa atong kapalaran. Sakay sa baruto kong guba og mahuyang. Buot manunta akong mulanding sa imong lapiahan tungod sa kabangis sa akong kapalaran na hiaguman ko pinangga ang akong kapakyasan. Wala ko damhang malaos ang mga bulak sa atong tanaman. Nahanaw ang katamis nga kanhi atong gipanumpahan. Lingia pagbalik ang matahom nga kagahapon nga imong gitalikdan.